Tulok ang most wanted personality sa kasong pagpatay na dakpan sa mga operatiba sa Regional Special Operations Unit 10 o RSOU Region 10 sa Butuan City ug Agusan del Sur. Ani ang report. Pagabot sa target area, dali-dali nga giambakan sa mga personahe sa Regional Special Operations Unit 10 ang target sa ilang operasyon. Dakpan ang sospek nga si Roel Ohagan, kinsa wanted sa Region 10 tungod sa kasong murder o frustrated murder. Human na doon kunoy gipusil sa magsaysay Misamis Oriental tungod lang sa bangi sa videoke. Nahitabo ni siya during pandemic time. Na-curfew, unya siya nakainom siya ni, nya gisita siya. Nya sa iyang kahubog, murag natandog yang garbo, iyang gipusil tong nagano siya, nagsaway. Samtang human ang 18 ka tuig nga pagtago-tago, nadakpan sab sa RSOU 10 ang mag-igsoong si Junicio Tapayan o Raimundo Tapayan nga wanted sab sa kasong murder tungod sa pagpatay sa usa ka barangay tanod sa Osami City niadtong 2004. Ang duha sa Agusan del Sur pa nagtago aron likayan ang ilang mga kaso. Nagpasalamat pud mi sa mga atuang mga informant nga naghatag sa tuwang information nga kaning mga tawhan na mag-igsuon na makita sila dito. Gipangdala na sa korte ang mga dinakpan aron atubangon ang mga kasong gipasangat bato kanila. Kauban si Jaybert Pairat sa kamera. Ako si James Paulo Yap para sa One Mindanao.